Maayong gabi no, maayong adlaw sa atong tanan. So usa sa mga rason nganong aduna gyoy mga panagbingkil, panagbulag, dili maayo nga relationship sa mga managtiayon kay mauni mga rason akong ihatag sa inyo no, base kani sa ako ang experience as a social worker nga naghandle og mga cases no among conflict no among couples. So kini number 1 is kanig yung pagpangabit no, number 1 gid ni siya no ang mga rason nganong naay panagbulag ang mga managtiayon no. Ikaduha is vices no, bisyo sa mga bana or sa asawa. Ikatulo is irresponsible nga mga partners no, posible mga bana gihapon ni kay ang head of the families mao magyud ang bana. Then ikaupat is kanang nahimong biktima sa violence no, pagpamunog kanang mga physical, emotional, psychological no nga mga abuses. Ikalima is dili magkasinabot no, apil gihapon ni siya no sa ilang rason sa panagbulag or naay mga problema sa family. Ikaunom is kining gitawag og kalisod sa panginabuhian nga dapat unta i-address no, dili kay mag-away kundi pangitaan unta og pamaagi. Pero sad to say wala nasulbad ang kini nga problema og maoy rason nga nabungkag hinuon ang pamilya. So kana lang mga kaigsuonan no, maayong gabi sa atong tanan.